Okay, so Mike, may buntag. In relation sa polio vaccine sa Zone 2, it started house to house. So sa first nila, first week nila, kada purok giadtuan og kada days sa polio. Up to 28, then na sila second up to 27. Nag-house to house ang mga Barangay health worker. workers. So sa usa ka adlaw na divided man gud ang kuan. Mura group 1 o group 2. Then duha ka bit sa bulyo sa ka group, duha pud sa pikas. So per group pila ka purok ang kay naman tay 33 33. Oo. We have 26 kuan barangay health worker. So gi-cover gud entire Soto. Nalay mga hitabo nga pag-adto nila tungod sa sitwasyon atong kuan bitaw kanang linog. O so ang nahitabo wala di ang ubang mga bata kay gidala sa ilang mga parente o sa ilang mga lola lolo. So pag-adto nila wala di. But ang uban na malik na at the same time hinahinay. Pero kuan man gud ni sila tulo ka session man gud ang nahitabo. So napay third session ata nila karong November 25 second session to December 7. Then ang last January 6 to 18. So ang kuan gud ani to answer the call sa atong polio outbreak bitaw. So pasalamat po kay ko sa akong health workers na ang willingness to serve para sa tao nga unta not totally ma-eradicate pero at least halos tanang sunados mga bata ma-cater ani nga kuan vaccine. Kap yun sa barangay pag inform sa mga katawhan, sa mga ginikanan nga naay sabayang patak o naaba mo'y campaign ani nga pagpasabot sa mga taga-zonto nga kung sa gyud ka delikado ang polio kay para singuna na makuan gyud sila ilahag yung pabaksina ng ilang mga anak. Ang health worker mao nag-una nag house to house i-explain unsa ka delikado ang maong kuan virus no ang kuan English nga at least ikaw as parents o sila mismo ang love nila sa bata nga simba ko rin maigo so wala na rabay kanang tambal at the moment nga maigo ang bata sa polio so at least saron mag-vaccine ta para prevention. Isa sa ginakuhaan aning sakit niya polio virus kap kinilaging kahugaw sa ato ang palibot sa panglawas sa tao sa kanang walay tarong nga CR. Okay. Diri ba sa zone 2 kap naa ba tay mga areas dinhi nga posible nga magka-polio ang mga nagpuyo din ha kay hugaw ang palibot nila? Sa sunados so far wala may makita ana kay day to day ang mga health worker namo sa area of responsibility nagatuyo gud na sila na ginaman nga dapat i-aware ang mga tao yun sa cleanliness. So even gani sa mga solid waste karon ako nang gi-divide ang entire Zonto og siyam ka district, siyam ka barangay kagawad nga i-design nga divided sa kada purok. So nay kagawad nga upat ang purok, nay lima, nay tulo. So depende si dakon. Apil na ang kuan din na segregation kanang it is a whole year round campaign na namo ni. So nagtuo ka kap nga kining ka limpyo pagkatabang ni para ang panlawas sa mga katawhan dili dayon matakdan ba din madali madakuan og mga bisan unsa nga sakit kung hinlo ang palibot. Yeah, most likely ang cleanliness mo ganay makakuan. Even imo ganing makuan nga even kanang sa kamot lang daan nga manghugas ta dapat tong pila ka minuto gyud to clear it up nga tanang pagkaon nimo unsay makuan sa imong baba dapat maglimpyo ka. So likewise kung limpyo ka dapat ang surroundings. So to protect sa mga kuan virus sa panimalay. So isa na sa mga rason nga nung ang imong ginahimo yun nimo ang mga basura nga daghan kay gipahimo karon nga pick up point. So ginahatag na mo na o i-issue na mo para masabtan nila nga dili na siya basurahan. Kundili ang kuan din na ibutang usag sako una ibutang din na nya nay given time ana nga una ibutang a day before una mag-pick up ang basura una si ibutang night before
Dili na pud maglisod og collect ang mga basurero ana kay nakaplastar naman diha sulod sa pick-up point. Sa mabitan na sa una kanay wrong concept nga himuong basurahan. Oo. Nya tungod sa rule sa segregation, so dili pud ginakuha sa Sinro. Mm. So ang ato lang diya continue ang information dissemination para masabot sa mga tao. Mm. So even gani kanang magdabig basura sa dili nga mo gani nga na may balaod nga 5,000 nga mahibal-an ng kuan. So I hope nga through this makasinabot ang mga tao sa entire Rodrigo City. Na ba kay record diha kap kung pila ka buok ang nakarehistro nga bata diri sa to sa Barangay Sunto nga nag-edad 5 years old below na kay Actually ang nang-record po namin ko dito sa health sa okay. ilahan na Pila ka mga sa imuhang nabot nga report kap gikan sa mga lupilihok. Pila ka mga bata na ang na baksinan sa anti-polio kay human naman ang first round gahapon. mga 90% ata. 90%. 90%. So, katong Tungod lagi mga- anang naay mga nagkuan nagbakasyon tungod sa tong sa linog mag 90% niya. Gipan gapon mga 99 na Okay. or less. 99 to So, 100%. So, halos yun ay Yeah, tanan. oo. Kung wala Na wala covered na mag-quit ang uban, siguro 100% yun. 100% oh. So, kap mo gyapon na himuon nimo sa kuan sa second round karong November para sa second round aning polio vaccine. More gihapon ang Mao sistema. gihapon kaya lang gani ang amo lang yun para ang kuan po taon ang kuan sa interest ang mga health worker naghatag ng ganun nila allowance. O para lang yun ma-encourage po nga luoy po sila. Nga Aso mga- ginatagaan nimo sa barangay. Oh, council approval, tagan Oo. sila allowance. Okay. Eh, Pag to dali, ana. uy. O dili o init, Init. gutom, Imo man ning tuyukon. Pila ka bu naglihok ani kap? Pila ka? 26. 26 ka mga barangay Mm-mm. functionaries. Mm-mm. Okay. Kap, imuhang mensahe kap sa mga katauhan sa Barangay Zone 2 nga magpadayon sila nga manghinglo. Ilabi na karong next round na pod, nya din lang pakyason kay murag dili man maayo makulang kap. Dapat tulog yun ka, baksinan, kumplituhon yun. Yeah, Para nga magdumdum yun sila kap. Ang may buntag sa tanang mga taga-Sonados, especially with katong mga ginikanan. Hmm. So I would encourage nga this would be the second round sa atong polio vaccine, no? So manghinaot ko nga para completely gyud makuha ng protection sa mga bata. Atong paningkamutan nga makakuha sa second dose to third dose, no, kay para ni sila ha. So dili na to ikibit balikat nga unsa ra ni siya kay dili ni basta-basta nga kuan kanang virus nga mukuan sa inyong mga bata. So kung na may schedule sa mga health worker, tinabangay ta kay kanina ni kamot ang gobyerno through the local o the national, even sa province, even sa cities, paningkamutan ni nga para sa inyo ha. Even ako as being in punong barangay, ako pong concern nga unta ang tanang taga-Sonados magtinabangay ta para kaayuhan nga. Remember nga health is wealth para sa inyo. So daghang salamat.